hindi na tayo nabisukon. Pabong dito na ito, ipapakbot dito man. Ay, pinakbot nga. Bisukon. Hindi karoon lahat ng bisukon, may masata. Nag-imas nga mga kwang. Takbutinay. Pag kumaksak dyan, pag mga patakyin dyan ha. Nag-iwas na yan, may makang lang. Ay, daon na eh. Ate, gibait mo na yun. Hindi natin yung gibait ko na eh. Pwede pa pa ninyo? Service. Okay, exercise? Well, Hindi na magla ko. patakyin yun to man natin itakwa. Nag-iwas nga ipakbot. Pakbot. Intention tayo ito malang. Patakyin nyo ah. Pati kayo ko ay pakbutot. Hindi tayo? Eh, insampit ni tatay atay? Insampit ni tatay? Wow. Di karayat? Tayo nag-service. Patakyin nyo ata ah. Kahit kung kaading ay pakbutin. Di na dalaws? Wow, sakto siya bang patakyin nyo lang ang sakto siya bang pakbot. Wayne, sige. Patakin mo ate bisukon. Sige na, ingat kayo, di pa pala nyo ah. Diyan makamukay, patakin mo natin bisukon. Patakin ka na natin bisukon. Mama! Mabrang! Ikaw yaman natin na yung bisukon. Patakin ka na, wala ni nanay. Sikanti magubranta da mukhang kadangin. Isa lang bakit din ay patakin. Uy, patakin ka no. Patakin ka na ng bisukol. Kitkit, kadol ni Mama Nay, patakin nyo ata bisukol. Angin. Ano ba na pa gumatang? Para ka dito. Ketero na siya kota na yung takwa. Tatang. Ano ba dyan? Pasti mo. Tuy. Lamajay. Lamajay. Bisikol. Umit. Pag-init na tamaki. Ano ba yung tatingay? Huh? 哎呦我的妈！ Limit na limit tamaki na eh. 哎呦我的妈！ Limit na eh. Hindi gamot tamaki. Wala na dito tayo. Bakit ni Papa ah? Oo na, hindi damit mo mapatakin. Hindi damit cake na tamakin eh. Kasi ano ba patakin dato eh. Kasi ano patakin ay bisikol. Jai, Bisikol, madimit tumakti. ay ako patakin ng bisukol. Gimpayan mo, mapakitang kan. Tumadigirtam na. Apo. Ngamit ang Kaya sigsik. patak kiti bisukol. Stilay. Kasi ano, Apo. namin na yung nagkasalas namin na awan. Basta na patak kaya ngamin kastapi. Ay, karog. Basta patak kinay. Tata. Ikaw yung subliman. Huh? Sili. Basta patak kiti bisukol na eh. Gamam kikit. Gamam. Oh. Gamam ati may isa. Masarong patak kay. Oh, gamam may. Gusto na eh. Oh. May baga nga, kung nayumit ha. Oh, sige, gusto na eh. Ano yung sambay? Di kami na, may sapay. Di ka lang makururay, may kurumar tulad ta.
A few moments later. Nananapasyungan na pa. Takidi. Ay, apo. Alagas anak ko. Kaya naman yung Lakay yan. na bagtik mo itawag ang pagpatakki kas lakay nagpapatakki tubing. Bagay nga nga, ingkag patak kiti, biso ko lang Kanyo ti kwa, danom, tano, may kat di rugit na, kasjay. Ingas jay. Imbis nga ilutok ko matapak, dutik ka. Ano nga, kumangag ita, pagpamanyo. Isi ka nga ro di mga branay. Oh, Raymond. Ang apo.